For a slave to serve the needs of his master, that is ordinary. But for a master to serve the needs of his slave, that one is extraordinary. Di ba mga igsoon, ang sulugoon nga mag-atiman sa panginahanglan siyang agalon, mao man ay kasagaran gyud nga buhaton. Pero kung ang agalo na, mao'y mag-atiman sa panginahanglan sa iyang sulugoon, kana mao'y talagsaon. Diya sa Ebanghelyo nato karon, from the Gospel of St. Luke, chapter 7, verses 1 to 10. Gisaysayan kita, mahitungod aning usa ka Romanhong opisyal, a centurion, nga nagpakita og talagsaon kaayo nga kaayo. Ang centurion sa panahon ni Jesus, dako nga opisyal nga nagdumala sa kapinkulang usagatus ka mga sundalo. Mauna nga centurion, ang pulong mismo, century, nagpasabot usagatus kabuok. Kasagaran kanila, gikahadlukan sa mga tao o giisip nga kaaway sa mga Hudiyo tungod kay sila man maoy hulagway sa presensya sa mga Romano, ang occupying forces sa yuta sa Israel ni adtong tungura. Pero lahi kining centurion nga atong nadungog karon, nagpakita siyag talagsaong pagtagad sa iyang ulipon nga himalatyon. Atong sayran nga sa panahon ni Jesus, ang mga ulipon giisip nga kabtangan sa agalon. Hawiran lang kung mapahimuslan pa. Kung dili na, mahimo nang isalibay o ibaligya. Pero kining centurion, nangalyupo sa iyang mga higala ng mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga ipahangyo sa Jesus, nga luwason ang kinabuhi sa iyang ulipon. That one is indeed remarkable. Unya, ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo mismo, mao'y nagtug-an kang Jesus kalabot sa maayong kasing-kasing nining maong centurion. Matud pa nila, kining tawhana angay gyud nga imong tabangan. Gihigugma niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siyag sinagoga alang kanato. Wow! Dili siya Hudiyo. Lahi ang iyahang tinuuhan. Pero kining centurion, nagtabang sa katawhan sa Israel ug nagpahimo pa ug lugar ampuanan para sa mga tao. He must be a kind-hearted person. Pero mga igsoon, ang nakapahinganha ni Jesus kalabot ning maong centurion, mao ang iyang gipakitang pagrespeto ug dakong pagtuo. Nahibalo baya ang centurion nga alang sa mga Hudiyo, ang pagsulod ug balay sa usa ka pagano dili maayo, usa ka mahugaw nga butang. Dili niya buot ibutang sa alanganin si Jesus. Busa iya kining gipatagbo sa iyang mga higala ug gipaingnan, "Sir, ayaw na lang paghago. Kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Nigiisip ko ang akong kaugalingon nga takos mo duol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon ug mamaayo siya." Wow! How great a respect! Mga igsoon, kining maong centurion, dili hambugiro, dili mapahitason. Bisan habog na siya sa katilingban, makamaos siyang mutahod ug magpaubos sa kaugalingon. Ang kanindot sa iyang mga pulong, nagpabilin baya hangtod karon ug ato paganing gigamit matag higayon nga kita magmisa. Sa dili patamo kalawat unsa may atong iingon, "Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako." To remember the words of that kind-hearted centurion. Si Jesus mismo nakaingon, "Wala pagyugko
makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani dinhi sa Israel. Ang centurion, mga igsuon, nakapatandog ni Jesus tungod kay misalig siya sa gahom sa Dios. Nasayod siya nga bisan unsay isulti ni Jesus, matuman kini tungod sa iyang posisyon o gahom diha sa kinabuhi sa mga anak sa Dios. Ug tuod man ang ulipon sa maong centurion na ayo tungod sa gahom ni Jesus. Kini nga ebanghelyo makadasig kaayo. Una, sa mga tao nga anaa sa habog nga ang-ang sa katilingban, mga opisyalis sa gobyerno ug sa simbahan, sa mga kadagkuan sa mga establisamento, sa mga adunahan ug gamhanan, kining centurion unta atong pamarisan. Ang iyang maayong kasing-kasing, ang iyang pagkamatinahuron, ang iyang gugma sa mga gagmay diya sa katilingban, ug ang iyang pagtuo sa gahom sa Dios. Nindot ang tambag nga nag-ingon, "The higher we are placed, the more humbly we should walk." Ug dugang paniana, mga igsoon, kining ebanghelyo makadasig kanatong tanan. Bisan unsa nato kagamay diya sa katilingban, naa man gyud mga tao nga ubos kanato. Dili ba? Ang centurion magdasig nato nga mag-amping sa mga gagmay, sa mga naa sa ubos. Imbis nga maghari-hari, angay ta magrespeto. Imbis nga magsigig panugo, angay ta manirbisyo. Imbis nga magpahimulos, angay ta mutabang. Matagbuntag, ang akong driver mo report sa trabaho. Abi ninyo, unsay una nako ipangutana niya? Dong, nakakauna ka. Buot lang nako ipabati niya nga naghunahuna sab ko niya. Og dili lang sa driver, kundi sa mga tao nga nagtrabaho diha sa balay og sa opisina. Kumusta naman mo diha? Okay pa ba? Wa bay problema? Sa among mga working students, dai, kumusta man ang inyong klase? Mga igsoon, ako nagtuo nga sa atong pagpangga sa mga trabahante, sila magbalos usab og kaayo, pinaagi sa husto ug maayo nga pagtrabaho. Matandog biya ko nga masayod sa akong mga kaila nga diha sa ilahang panimalay, ang ilang mga house help, ilang padunganon og kaon og parehas nilag sud-an. Meaning, giisip nila nga sakop sa ilang panimalay. Dili lang sulugoon. Pagkanindot. I'm sure, malipay gyud ni ini ang Dios. We treat one another as brothers and sisters. We deal with one another with respect and love. Makasubo, palandungon, kung dunay mga agalon nga wala gyud pagbati sa mga tao nga nangalagad nila, mas lami pa ang sud-an sa iro kaysa ilang mga house help. Kung masakit ang iro, dalhon sa ICU. Kung masakit ang katabang, ipabisaya. Dili malipay ang Dios ani oy. Diya sa unang pagbasa from the first letter of Saint Paul to Timothy chapter 2 verses 1 to 8, si San Pablo nag-awhag sa tanan nga mag-ampo og mga liupo sa Dios alang sa mga pangulo og tanang nagmando og siguro alang usab sa tanang mga dato aron makabaton kitag mahusay og malinawon nga kinabuhi Dios nun og subay sa maayong pamatasan. And we always remember this, for a slave to serve the needs of his master, that is ordinary. For a master to serve the needs of his slave, that one is extraordinary.